si Kayo. Uy, Ner, mais, Ner, kiniabot ka, Ner. Unsa man day kuan dia? Problema dia. Kuha naman ginayatong project niya nga. Ay, lagi no baguhay pa na no? Bago para bagay itong iagong buwan pa ba nga project niya. Basing na schedule taan kay masurbihay na bang taga-dipir. Ay, kuan gini. Ay, ngani na lang. Tawaga tong mga libor na to nya. Wa mo gyuta. Taplakan ning mga bangbang nya. Kay pong mga liki, yuta ra. Nya, pamnaneg ka mga kahoy nga mabuhi. Madaplin. Aron ligon. Ay, way problema na kay para makapaldo-paldo pud ta. Ay, Oh. Tawagan mga libor ha. ay. Usa man, Ner? Ah, kuan na dia kay pang birthday ba? May problema, Ner. Ako bahala to. Mga plaster lagi na ron. Ah, sige. Atura ng pakualan sa itong mga libor din, no? Oh, Paplastaran din siguro na. gina karon kuan na Nga, may kayo salamat yan, ha? Oh, sige. Ako bahala to, ha? Kaya na po ko serbiyon ng project dito. Sige na. Pagka, may kayo. May problema. May laban na. Ako bahala.